kanasuran, tanang katawhan, hatagin ninyo ug pagdayig ang Dios kay nagalungtad ang iyang gugma ug kaloy alang kanatong tanan. Sa ngalan samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Heso Kristo ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaakan ninyo. Maanaw sab kanimo. Naigsuon aron mahandam kita sa pagsaulog ni Santos nga Eucharistia ato karon pangayoon ang pasaylo sa Dios. Itang tanan, nagakumpisal ako sa Dios nga makagahom sa tanan o kaninyo mga igsuon kay nakalapas dako iyamot sa hunas muna sa pulong ug sa buhat ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Kaya akong dakong sala. Busa nga muyo ko Santa Maria kanunay ulay sa tanang mga anghel ug mga santos ug kaninyo mga igsuon aron inyo kong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluyanon ta kita sa Dios nga makagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Tadon kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Ginoo kaloy ikami. Ginoo kaloy ikami. Kristo kaloy ikami. Kristo kaloy ikami. Ginoo kaloy ikami. Ginoo kaloy ikami. Himaya sa Dios dito sa langit. Ug kadait sa iyang mga tao dinhi sa yuta, Ginoong Dios langit nung hari. Dios Amahan makagagahom sa tanan, nagasimba kami kanimo. Nagapasalamat kami kanimo, nagadayi kami kanimo, tungod sa imong himaya. Ginoong Hesu Kristo, bugtong anak sa amahan. Ginoong Dios, Kordero sa Dios nga nagawagtang sa sala sa kalibutan. Kaloy ikami, ikaw nagalingkod sa tuo sa amahan. Dawata ang among pangamuyo. Kay ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo, ikaw lamang ang labing halangdon, O Hesu Kristo, uban sa Espiritu Santo, diha sa himaya sa Diyos Amahan.
Magampo kita. Ikaw, Diyos nga Amahan, nga sa pagpadala sa pulong sa kamatuoran ug sa Espiritu sa kasantos nganhi sa kalibutan, mipadayag kakanamong mga tao sa imong katingalahan nga misteryo, ihatag kanamo dinhi sa among pagpadayag sa matuod nga pagtuo ang pag-ila sa himaya sa tunhay nga Trinidad ug pagsimba sa iyang kahiusa diha sa gahom sa iyang kahalangdon. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa basahon sa Exodo. Busa nagtabas si Moises og duha ka papan nga bato. Sama sa unang duha ka papan, og sayo pagkasunod buntag, mitungas siya sa bukid sa Sinai. O gidala niya ang duha ka papan nga bato, sumala sa gisugo sa Ginoo kaniya. Unya mikunsad ang Ginoo nga gilimisan sa panganod, og nagbarog didto uban ni Moises. O gilitok niya ang iyang ngalan, ang Ginoo. Miagi ang Ginoo sa atubangan ni Moises og miingon, Ako ang Ginoo, ang Dios nga maluluyon. Dili ako daling masuko, og hupong sa gugmang walay paglubad, og matinumanon. Mihapa dayon sa yuta si Moises og misimba. Miingon siya, Kung tinuod gayud nga nahimuot ka kanako, hangyoon ko ikaw, Ginoo, sa pag-uban kanamo. Tig-a kaayog kasing-kasing kining maong katawhan. Apan pasaylua ang among pagkadautan ug ang among kasalanan. Ug dawata kami, ingon nga imo na. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Himaya o pagdaig, hangtod sa kahangturan. Himaya o pagdaig, hangtod sa kahangturan. Daygon ikaw o Ginoo, Diyos sa among mga katigulangan. Angay ikaw daygon ug bayawon, labaw sa tanan sa kahangturan. Ug daygon ang imong balaan, ug mahimaya o ngalan. Angay daygon ug bayawon, labaw sa tanan sa tanang katuigan. Himaya o pagdaig, hangtod sa kahangturan. Daygon ikaw diha sa templo, sa imong balaang himaya. Angay ikaw daygon
labaw sa tanan sa kahangturan. Himayaw pagdayeg hangtod sa kahangturan. Daygon ikaw diha sa trono, sa imong gingharian. Angay ikaw daygon ug bayawon, labaw sa tanan sa kahangturan. Himayaw pagdayeg hangtod sa kahangturan. Daygon ikaw nga nagadungaw ngadto sa mga kahiladman. Gikan sa imong trono diha sa mga kirubin. Angay ikaw daygon ug bayawon, labaw sa tanan sa kahangturan. Himayaw pagdayeg hangtod sa kahangturan. Daygon ikaw diha sa alin sa kalangitan. Angay ikaw daygon ug bayawon, labaw sa tanan sa kahangturan. Himayaw pagdayeg hangtod sa kahangturan. Kinutlo gikan sa ikaduhang sulat ni San Pablo ngadto sa taga Corinto. Karon mga igsuon manamilit na ako. Paningkamuti ninyo nga mahingpit kamo. Pamatia ang akong mga hangyo. Paghiusa kamo og pagmakigdaiton. Mag-uban unta kaninyo ang Dios sa gugma ug kalinaw. Pagpangumustahay kamo uban sa halok nga inigsuon. Nangumusta kaninyo ang tanang katawhan sa Dios. Mag-uban unta kaninyong tanan ang grasya sa Ginoong Hesukristo, ang gugma sa Dios ug ang pagpakig-ambit sa Espiritu Santo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Dayganin niyo ang Ginoo, isangyaw ang iyang mga buhat. Alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia.
Ang Ginoo mana kaninyo. Manausap kami. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Himayaon ikaw, O Ginoo. Si Jesus mingon kang Nicodemo, kay gihigugma pag-ayos sa Dios ang kalibutan ug tungod niini gihatag niya ang iyang bugtong anak aron ang tanan nga mutuo kaniya dili mamatay kundili makabaton hinuon sa kinabuhing dayon. Kay wala ipadala sa Dios ang iyang anak kanhi sa kalibutan aron pagsilot kundili aron pagluwas niini. Ang tanan nga mutuo sa anak dili silutan, apat kadtong dili mutuo kaniya gisilutan na kay wala man siya mutuo sa bugtong anak. Maigsuon ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo. Maayong gabi kaninyong tanan. Ang adlawng Domingo human sa Pentecostes or ang pagnaog sa Espiritu Santo maupod usab ang Domingo sa Santissima Trinidad. So ang ini kaadlong Domingo birthday ni Trinidad. Nay mag-birthday ni Trinidad. Si Trinidad karon sa maong sentro sa ato ang pagtuo ang Holy Trinity o Santissima Trinidad. Sentro siya sa pagtuo pero mao po'y pinakalisod sabton sa ato ang pagtuo. Nagtanaw ko og usa ka documentary or short video nga nag-explain sa Holy Trinity. Sa ako ang pagpaminaw sa explanation nagtando-tando ko. Pero pagdayon akong naog, misteryo ra gyud gihapon ang Trinity. Lisod jud kaayo nga usa ka Ginoo, tulo ka personas, lain-lain sila pero usa ra ka Dios. Og imo nang usap-usapon murag bugat-bugat mo na. Pero ato lang ko nung hinay-hinayon og sabot nga ang Santissima Trinidad usa ka kinaiya sa Dios, diin ang Dios nga usa nagpadayag sa klase-klase nga paagi, isip usa ka amahan, usa ka anak, usa ka Espiritu Santo. Unsa may practical implication nato o unsay practical application sa ato ang tatag sa kakinabuhi sa usa ka Ginoo, tulo ka personas, ang amahan, ang anak ug ang Espiritu Santo. Una, ang amahan naghimo sa kalibutan. Usa ka creator. Sa iyang paghimo sa katawhan, ang mga tao dili makasabot kaniya tungod kay tinuod man siya nga Dios. Og isip tinuod nga Dios ni distansya. Gani ang atong unang mga ginikanan si Adan ug si Eva dili makasabot nganong dili ta mukaon, nganong dili sila pakanon sa tree of knowledge. This explains kung unsa ang separation between God and humanity. And so, nakahuna-huna ang Ginoo, perhaps out of love, because I don't want this person to be lost. And since I am too far because I am a God, I have to manifest myself as a true human being. As a true human being, as a true God. So siyang gipadala ang pulong from the beginning. God from God, light from light, true God from true God, begotten not made, consubstantial with the Father. Mao na gipadala niya. True God, and then true man. Para makasabot yuta. Ug sa iyahang pagpadayag siyang kaugalingon isip kang Hesukristo nakasabot ta nga bisan pa man Ginoo siya mao ni ang iyang gibuhat ka mao gyud ay tang mahigugma. Unya dayon ingon ang Ginoo, if you truly love your friends, there is no greater love than this, than to lay down your life for one's friend. If you truly love God, you should love your enemies, and so on and so forth. Og tungod kay tinuod siya nga tao, tinuod siya nga Dios, nakasabot ta, ingon ani di ay. Og mao ning gisuwatanan. Naay posibilidad nga makalimot ta, maong gipadala ang Holy Spirit kanato para kanunay nga magpahinumdom kanato about sa amahan ug sa anak. Og mao na siya tong gisaulog katong pagkadomingo. Then ang Holy Spirit leads us to the Father and the Son because according sa to, pagtuo,
the Holy Spirit proceeds from the Father and the Son. And the sole role o trabaho sa Holy Spirit is to gather us here so that i-lead ta niya ngadto sa Dios, sa Amahan ug sa Anak. Because naay tendency nga makalimota. The Holy Spirit allows us to be reminded of our own origin and allows us to be reminded of God's unfailing love and unfathomable love. Unsa may implication? If we truly love, we have to be patient. Pasensyoso kayo ang Ginoo sa dihang ni-violate si Adan og sa iba sa iyahang kasipyatan, sa ilang kasipyatan, iyang gipadala tungod kay niabot siya. Basig ako ang basig ako'y sipyat kay Ginoo man ko, dili man sila makasabot. So bisag unsa pay language siya hong gamiton, ako ni silang pangitaon. Maong iyang gipadala ang Holy Spirit. Iyang gipadala sa Jesus. Ug sa padala ni Jesus, giluwas tang tanan. Ug sa pagkahuman sa dihang nibalik na si Jesus sa iyang gigikanan, iyang gipadala ang Holy Spirit. If we truly love one another, we don't just give up on each other. Ayaw gyud. Mga ginikanan, ang ato ang mga anak, ang inyuhang mga anak, bisag unsa pa nagkabadlungon, sama sa Dios. Tungod kay nahadlok siya nga mawata, iyang gipadala ang iyang anak. Kita pod, ayaw po pag-give up so easily. Kung naglain ang atong relasyon sa usag-usa, ayaw pag-give up dayon. Kay ang Dios tungod sa iyang gugma, iyang gipadala ang iyang Espiritu Santo, ang iyang anak. O ang iyahang anak, gipadala kanato ang Espiritu Santo tungod og alang sa gugma. Kung tinuoray detang nahigugma, dili ta dali mo give up sa usag-usa. Kung nagbungol gali mo karon, nya dayon dali ra kaayo mo nga wala na nagtingog, unya dayon gi-give up ninyo ang inyong relasyon, you have not truly loved each other. Mao nang moingon gali, gi-give up na gali ka sa imong uyab, ay nato apasa. Nga naman kasayo naman pod. Kadali naman po ni-give up niya. Nahigugma man ka siya sa kuha. Anong dali man kayo siya ni-give up sa kuha? Because if we want to rely on God's wonderful and unfathomable love, God did not give up so easily on us. He has to send His Son. He has to send the Holy Spirit because of His wonderful love. Ikaduha, the Father, by creating the world, and then naay nahitabo nya dayon nasipyat si Adan ug si Eva, this particular creation of his does not make him a less of a God. When Jesus proceeded from the Father and he asked the Father, "Father, why have you forsaken me?" This does not mean that Jesus was less of a God. When the Holy Spirit came a lot later than the Father and the Son, that later coming does not make the Holy Spirit less of a God. What is it for us? Bisag unsa pa ang mahitabo, gidala bata sa ilawom og sa igbaw, dili unta mausab ang atuang dignidad isip usa ka tawo. Bisag unsa pa ang mga pagsulay nga niabot sa tuwa ug diin ta gidala sa tuang pagsulay ug sa mga pagsulay sa sirkumstansya sa atong kinabuhi, this should not make us less of our dignity. But kung kita gipataas pod sa mga grasya sa Dios, dili pod unta nimo pataas kanato nga makalimot ta nga tawo lamang kita. Mga igsuon, ang Ginoo nagpadala sa iyang anak, gisakit ug namatay, unya wala na nakapahimo nga less of a God sa Ginoo. Og so also with the Holy Spirit. Kita natay kaugalingong dignidad, natay kaugalingong lugar sa tibuok kalibutan, ug bisag asa patadadon sa atuang bisag asa patadadon sa tanang sirkumstansya, dadon bata sa igbaw tungod kay nindot kaayo ang niabot sa tuwa, mas daghan tag nahibaw-an, mas daghan tag naabot, mas daghan tag kwarta, mas daghan ta og mga kamtangan. That doesn't mean nga mas igbaw ka kaysa uban. O kung kitamak-tamakan ta tungod sa sirkumstansya, mga igsuon nato nga gipahimuslan in town, gipang rape, mga tao nga kabus in town, nga gidaog-daog tungod kay wala sila'y salapi. Palihog reminder, bisag unsa pa nga circumstansya nga naabot o unsay niabot sa tuang kinabuhi, wala mausab ang atuang dignidad
Mga sirkumstansya bati tingali, pero wala na usab ang atuang dignidad. Tao lamang gihapon kita sama sa uban na ay dignidad nga di mapaksi, nga di mawala bisan pa man sa unsay nahitabo ug diin patagidala sa atuang kapalaran sa igbaw ba o sa ubos o sa ilawom pagyan. Sa katapusan, when we truly in love, we usher that person to eternal life. Mao ginay purpose. Gipadala tungod sa gugma, for God so loved the world, gipadala ang Dios, ang anak, para kita luwason og maka-experience og eternal nga kinabuhi. Mao pud unta sa atoa. Kung atong gihigugma ang atoang isig kaingon, ang maong isig kaingon malangit unta. Kanang gigugma gali nga makapaimpierno, iurong intaw na ninyo. Dili na gugma. Kay ang tiduod nga gugma, makapalangit. Kung gihigugma nimo ang imuhang anak, siguruan ng among anak nga malangit na. Ang tinuod na higugma makapalangit. Makadala ngadto sa gingharian sa Dios, makadala sa kinabuhing tunhay. Kung ang atoang gugma nakapawala o nakapasimo natong makasasala, di yun na gugma. Kay ang tinuod na gugma, makadala sa langit. Eternal life ang iyahang dulngan, dili eternal nga kamatayon sa atuang kalag. Tulo ka punto para kanato sa atuang pagpamalandong sa Domingo sa Santissima Trinidad. Una, nga ang Dios tungod kay gahigugmas niya kita, iya tang gustong dadon o di siya gustong nga mawala ta. Ang tinuod di ay nga nahigugma, dili daling mo give up, dili daling mo suko, dili dali mo surrender kung naamay kalagot o naamay away. Continue to seek for one another. Continue to fight for that relationship, especially when that relationship is underlined by love, patterned after God's love. Ikaduha, nga ang Dios sa iyahang pagpadayon sa pag-uban kanato, dili gyud siya mo surrender sa atuang tatag sa kakinabuhi. Ug ang katapusan nga sa iyahang pagpangita kanato, ang gugma makapalangit. Ug ang atuang gugma sa usag-usa, kinahanglang magdala kanato sa langit. Kung makapaimperno gali ng maong gugma o pagbati, urungan na. Dili na sa Dios ug dili na sama sa Dios. Palihog banindog, atong bag-uhon ang atong pagtuo, kitang tanan mo ingon, nagatuo ako sa Dios, samahan makagahom sa tanan, magbubuhat sa langit o sa yuta. O kang Kristo Ginoo natong igapanamkon sa lang sa Espiritu Santo. Gianak ni Maria na Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, igilansa sa krus, namatay gilubong, mikunsad sa mga minatay. Sa katulo ka adlaw na banhaw, misaka sa langit, nagalingkod sa tuo sa Dios, samahan magahom sa tanan. Gikan ditong balik siya, rapahukom sa mabuhig sa minatay. Nagato ako sa Espiritu Santo, Santa Iglesia Katolika, sa kambitan sa mga santo sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanaw sa lawas sa kinabuhing dayon. Amen. Mga pag-ampo sa katawhan. Magampo kita sa Dios nga magkahiusa ang tanang tao bisan nagkadaiya ingon nga ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo usara. Moingon kita, hiusaha kami Ginoo. Hiusaha kami Ginoo. Nga ang simbahan pinaagi sa iyang kamanggiloyon, ipadayag niya ngadto sa tanan ang gugma sa Amahan, alang sa Anak diha sa Espiritu Santo. Magampo kita sa Ginoo. Hiusaha kami Ginoo. Nga ang tanang Kristohanon maghiusa aron ang ilang kahiusahan, mupadayag sa hingpit nga katilingban sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Magampo kita sa Ginoo. Hiusaha kami Ginoo. Nga ang atong nasutnong pangagamhanan, mupakitag pagtagad sa tanang lungsoranon, ilabi na sa minorya nga lahig kultura. Magampo kita sa Ginoo. Hiusaha kami Ginoo. Nga pinaagi sa ilang pag-atiman sa usag-usa, ang atong Kristohanong katilingban, mamahimong makitang ilhanan sa gugma, sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo.
Magampo kita sa Ginoo. Giusaha kami, Ginoo. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo nga ang halandong Teofilo kamumot mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Giusaha kami, Ginoo. Nga ang mga nangamatay makaambit na ni anang walay katapusang pag-inambitay sa gugma tali sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Magampo kita sa Ginoo. Giusaha kami, Ginoo. Amahan tabangin kami, haron padayon kaming mamati sa imong mga pulong, bisan malisod halang kanamo ang pagsabot niini. Himuha kaming mahiusa sa imong balaang pulong, nga nagpuyo uban kanimo ug sa Espiritu Santo, karon ug hangtod sa kahangturan. Amen. Unsay igasa ko kanimo tungod sa imong kaayo. Giluwas mo ako gikan sa sala ug kanunay imong gipakita sa kaayong away sukod. Giluwas mo ako gikan sa sala ug kanunay imong gipakita sa kaayong away sukod. Sa kaayong away sukod. May suon pagampo kamo rong ako ang iyong sakripisyo dawaton to sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawatan ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot alang sa pagdaig ug paghimaya sa ngalan alang usab sa tong kapuslanan ug sa tibuok niya santos nga simbahan. Santo sa Ginoong Dios namo, pinaagi sa pagsangpit sa imong ngalan, kining mga halad sa among pag-alagad, ug pinaagi niini himuha kami nga tunhay gayud, nga gasa alang kanimo. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo, among Ginoo. Amen. Ang Ginoo mana kaninyo. Manausab Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. aman ang gibayaw ngadto sa Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. angay ug matarong. Santos nga mahan Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan angay ug matarong gayud na magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay ikaw uban sa imong anak ug sa Espiritu Santo, maoy usa ka Dios usa ka Ginoo, dili sa kausa sa persona kundi sa Trinidad ug usa ka kaniya. Kay ang gituuhan gud namo mahitungod sa imong himaya nga gipahayag nimo, mausab ang gituuhan namo mahitungod sa imong anak ug sa walay kalainan mahitungod sa Espiritu Santo. Aron sa pagpahayag namo sa matuod ug walay kinutubang pagka-Dios, simbahon namo ang tulo ka nagkalain-laing persona ug ang kausa sa ilang kinaiya ug ang kasama sa ilang kahalangdon. Kini ang gidayeg sa mga anghel ug mga arkanghel, ingon man sa mga kerubim ug sa mga serapim, nga sa kalwalay hunong nagtuwaw matag adlaw sa usa ka tingog sa pag-ingon. Santos, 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 Ginoong Diyos sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya.
Hosana, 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 Hosana sa kaitasan. Santos kayo di ka o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos, ipadala ang imong espiritu ron pagsantos nining mga gasa ron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan mipasalamat kanimo. Mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon dawata kini ninyo nga tanan og kana. Kay kini mao akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, ni pasalamat kanimo pag-usap, mihatag niini ngadto siya mga tinun-an ug miingon dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Atong isangyaw ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik na. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo amahan, niningpahan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himo nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, pagkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan, himo nga mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Leo among Santo Papa, ni Alberto among Arsobispo sa tanang mga pari ug sa tanang mga relihiyoso. Hinumdumi usab ang mga igsoon nga nangamatay, malaumon nga banhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles, o sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan, uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatagan ha kanimo makagagahom nga amahan. Diha sa kayusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Karon mag-ampo kita sa mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Amahan namo nga anaa sa mga langit, pagtaygo ng imong ngalan, muabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawa, ug pasaylua kami sa among mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunualwa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw nining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa salawg malayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo, among manunubos. Kay imo man ang gingharian, ang gahom ug ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, akong ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibok sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kay usa,
Ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, paanaa kaninyo. Manausab ka. Ato ipakita ang timaan sa atong panaginigsunay, ang panagdait kanatong tanan. Cordero sa Dios, nga nagawagtan sa mga sala sa kalibutan. Kaloy kami, katagi kami sa kalina. Maigsoon kini mo ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa masala sa kalibutan, bulahan ng tanan nga gidapit halang sa iyang panihapon. Ginoo, dila ko ang imo kalawat kanimo, panipumulong lamang ug mga alay. Ang lawas sa dugo ni Kristo magkatatanas. Act of Spiritual Communion. Akong Hesus, nagtuo ako nga ikaw anaas sa labing balaang sakramento. Gigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw sa mag-ania ka uban kanako, ug hingpit kong giusa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayaw itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen.
Magampo kita. Makaayon ta namo sa lawas o kala Ginoong Dios namo ang pagdawat ni ining sakramento ug ang pag-ila sa Santissima Trinidad ug sa ulosahong kahiusa sa tagsa-tagsa ka persona kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo man naa kaninyo. Manaos. Palugid ko inyong ulo haron sa panalangin gikan sa Dios. Ginoo kaluy himong katawhan hitugot kanamo nining kinabuhia ang maayong mga butang nga magdala kanamo nganha sa kinabuhi nga walay katapusan nga imong giandam alang kanamo. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ug ang panalangin sa makagagahom nga Dios, ang Amahan, Anak, ug Espiritu Santo, mukunsad unta kaninyo ug magpabilin uban kaninyo hangtod sa kahangturan. Amen. Nahalad na ang misa, dadan ninyo ang gugma ug kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos. Maayong gabi kaninyong tanan. May gabi. Mag-ambahan kita karon, mga anak sa Diyos, nabulahan kitang tanan sa iyang bendisyon. Atong daygon ang Amahan, ang Anak, ug Espiritu Santo, karon ug sa gihapon, atong pagsimbahon.